Ang krus, nagsimbolo sa sakripisyo ni Kristo pinaagi sa paghalad sa iyang kinabuhi tungod ug alang kanato. Siya nagaingon, ako ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ang kasing-kasing nagsimbolo sa dakong gugma ni Kristo ngadto sa mga kabatan-unan, inubanan sa iyang inahan nga si Maria, ang patrona sa Sugbo nga mao ang Birhen sa Guadalupe. Ang tao nagsimbolo sa upat ka bikaryato sa unang distrito ug ang bulok niini mao'y naglangkob sa nagkalain-laing gigikanan sa mga kabatan-unan ug nahimong usa alang kang Kristo. Ang kalapati nagsimbolo sa balaang espiritu nga naghatag og kalinaw, kahayag ug paglaom sa kasing-kasing sa mga kabatan-unan. Ang palma nagsimbolo ni Beato Pedro Calungsod nga mao'y patron sa mga kabatan-unan sa Sugbo. Ang korona nagsimbolo sa balaang bata sa Sugbo, si Senyor Santo Niño nga mao'y tinubdan sa atong pagka-Kristiyano.